tawag posisyon sa mga Virgin Maria. Mga igsuon, atong sugaton, ang pinalhanggang patron sa Mabolo, Luz, Kasampagan ug Bangilan, ang atong amahan sa pagtuo ug ang mahimayaong patriarka, si Senyor San Jose de la Montaña de Mabolo. Kan abinyo na dia taka ng dagyaw-yaw nan ko anong ingon kung gamutan niya nakagbar nawa ang gamutan niya dan pulisikan abinyo ng nagsaha dia taka dagyaw-yaw simusuito mo di man yung sinta ka mabulo ko Option ke kelas ha. Zone 2, Zone 3, Zone 4. asa man mo bro ha
Ikan sa langit mo na San Jose, kamay kong paan sa mga kabanata, kalinawas mo, pagkakot sa mga sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ituwa ko sa Dios sa Amahan, na magagalaw sa samahanan, magbubuhat sa langit ug sa lupa, ug ang Ginoong Kristo ay ang anak na bukong Ginoo nato, kalipanangkon sa lalaki sa Espiritu Santo, yanak ni Maria Kaberne, isakit sa suko ubos ni Poncio Pilato, ginansang sa krus, namatay o bulubog, ikunsab sa mga pinatay, sa ikatulong na adlaw na banhaw, isaka sa langit ang nagalikod sa ulo sa Diyos na kamahan, makagagawog sa katanan. Ikat dito umalik siya ang pagbubuhay sa mga bukilog sa mga pinatay. Bituwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaapitan sa mga santos, sa kapasayuhan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang mga namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng kumungalan, babon ka namo ang imong ingalian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matag-adlaw, iyan ka na ang kanapagawa, o pasaylo kami sa mga sala, may mga pasaylo kami sa mga kasalanan namin, o kayo kami itugyan sa panalay, inunuagawa sa kami sa nautan. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ginumanaan kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyang kami makasasala, karoon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang ginumanaan kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siyang kami makasasala, karoon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang ginumanaan kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inanak ka sa Diyos, siyang kami masasana, paromog sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa mga ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Umayon sa sinukan, aron sa ginagawa sa mga tuwigan ng mga nagtapusan. Amen. Ang lima ka mga misteryo sa kalipay. Ang nahiuna nga mga misteryo sa kalipay, ang pagpahibago sa Anghel Gabriel ng Santa Maria. Ang mga namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta, maingon sa Ang langit. kalanan namo sa mga adlaw, iyatag ka namo karong adlaw, mupasaylo kami sa among mga sala, mayon na nagpasaylo kami sa mga kasalanan namo. Kung kini mo kami itugyan sa panulay, hininolo sa kami sa nautan. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ginumanaan kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa mga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyang mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaan kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyang mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaan kanimo,
bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa pagmahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang ginumana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ng mga katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, Padatanang kalang natusan, ilabinan ka itong kinahanglan si mong kaluhoy ang panamang. O Maria, ipanampon nga walay bulig sa sala. iampo mo kami na binamok kanimo. O Señor San Jose, matarong kagayon, ang imong kinabuhi, santos nga matuo. Ikaduha nga mga misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria sa iyang igagaw nga si Santa Isabel. Amahan na mo na naka sa langit, pagkaigo na imong ngalan, umabot ka na mo ni mong gingalihan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mong karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa mga panulay. Inunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampok mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampok mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampok mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo.
Bulahan ka sa mga babae na tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Manghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. O natatang kalag na sa langit. Ilabi ang katong na kinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O Maria, gipanangkot nga walay bulig sa sala. Iyang puno kami na bidangog kanimo. O Señor San Jose, nakita ka ang takus, kangan lag magbalantay sa bata nga si Jesus. Ikatulong ang mga misteryo sa kalipay, ang pagkakaw sa Diyos ng bata. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuot, binisaluta, mag-imon sa langit. Ang kalanong namo sa matag adlaw yata tanang karamadawa. O pasaylo kami sa among kasala. May na nagapasaylo kami sa mga kasalanan namo. O dili mo kami itugyan sa pagulay. Minunuan sa kami sa tawhan. Amen. Maghimaya ka Maria, matulog ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyaw po mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyaw po mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyaw po mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyaw po mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan mo usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyaw po mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan,
O bulahan mo usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaakadimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan. O bulahan mo usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaakadimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan. O bulahan mo usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaakadimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan. O bulahan mo usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaakadimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan. O bulahan mo usab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadalan ka lang ito sa langit, bilang binagkatong ang kinamanglan si mong saluoy o panabang. O Maria, ni panangkon nga walay buling sa sala. Iyampo mo kami na bidamo. Jose, Dios San Jose, Esposo nga putli, sa inahan sa Dios, putlion mo kami. Ikaapat na misteryo sa kalipay, ang paghalad sa gustong bata. Amahan namo na na ang kasalangit, pagdaygon ni imong ngalan, tumabot ka namo ni imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kanuna mo sa matag adlaw, yakag ka na mong tarong adlaw, o pasayloan kami sa among mga sala. Ingon nga nakasaylo kami sa mga nagasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga panulay, minunua, iwasa kami sa nautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampok mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampok mo kami ng mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampok mo kami ng mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampok mo kami ng mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampok mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampok mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, iampok mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo.
Bulahan ka sa mababay na tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo kasi Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampok mo kami ng mga makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Manghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakanin. Bulahan ka sa mababay na tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo kasi Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampok mo kami ng mga makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Manghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakanin. Bulahan ka sa mababay na tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo kasi Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampok mo kami ng mga makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karoon sa gihapon, sa mga tuigan, na walay katapusan. Amen. O Isos ko, Pasayuan kami sa aming mga sala, luwasan kami sa kalayo sa impyerno, natatanagan ko sa langit, pinapinagkat ko na kinahan silang kaluoy o panabang. O Maria, ipanampon na walay muling sa sala. Iyang kong kami ng Panginoon. Señor San Jose, bantayan mo kami sa among kamatayon. Mo kami. Ikatapusan o ikalimang ang misteryo sa kalipay. Ang pagkawala o pagkakaplang sa Diyos ng bata, kaniwala sa mga makina at manon sa templo sa Jerusalem. Amahan na mo manaka sa mga langit, pagdayo ng iyong pangalan, maabot ka na mo ang iyong harian, matuman ang iyong pagbuot, dinhi sa yuta ang iyong sana. Ang kalanan mo sa atag-adlaw, yata ka na mo karong-adlawa, bukas sa ilo ang kami sa among mga sala. Ngayon na nagapasaylo kami sa mga kasalanan namo. Pili mo kami itugyan sa manbay, inyong mga wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, kapuno ka sa grasya, pinumalang kanimo, bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan mo sa pagmahal ng bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyapo mo kami makasasala, marunong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, kapuno ka sa grasya, ang Ginoo manakang kanimo, bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan mo sa ang mahal na bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyapo mo kaming makasasala, marunong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, kapuno ka sa grasya, ang Ginoo manakang kanimo, bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan mo sa ang mahal na bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyapo mo kaming makasasala, marunong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, kapuno ka sa grasya, ang Ginoo manakang kanimo, bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan manusab ang mahal na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyapo mo kaming makasasala, marunong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, kapuno ka sa grasya, ang Ginoo manakang kanimo, bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan manusab ang mahal na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyapo mo kaming makasasala, marunong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, kapuno ka sa grasya, ang Ginoo manakang kanimo, bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan manusab ang mahal na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyapo mo kaming makasasala, marunong sa oras ng kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, kapuno ka sa grasya, ang Ginoo manakang kanimo, bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan manusab ang mahal na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyapo mo kaming makasasala, marunong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, kapuno ka sa grasya, ang Ginoo manakang kanimo, bulahan ka sa mga babae na tanan, o bulahan manusab ang mahal na bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyapo mo kaming makasasala, marunong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, kapuno ka sa grasya, Ginoo manakang kanimo, bulahan ka sa mga babae na tanan,
ug bulang manusab ang mahal nga bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, mapuno ka sa grasya, ang ginamanang kanimo. Bulangan ka sa mga babaeng matanen, ug bulang manusab ang mahal nga bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya sa amahan, sa anak, ug sa Maymon sa sinugdan, maymon sa sinugdan, sa gihapon sa mga katuigan na wala nagkapusa namin. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala. Tuwasa kami sa kalayo sa impyerno. Natanang kalat na sa langit, ilabi ng katunong kinahanglan sa inyong kalulong panabang. Umahiya ni panampon na walay buling sa sala. Iampo mo kami na binakong kanimo. O Señor San Jose, matarong kahagayon, ang imong kinabuhi, santos nga matuod. O Señor San Jose, nakita ka ang tapos, kangan lang magbalantay sa bata nga si Jesus. O Señor San Jose, esposo nga putli, sa inahan sa Diyos, putlihon mo kami. O Señor San Jose, bantayan mo kami sa among kamatayon, tabangan mo kami. Ang litanya ng Señor San Jose. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami, Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaloy kami. Kristo pakalingkugi kami, Kristo patalimugi kami. Kristo, Diyos nga amahan sa langit, Kaloyan mo kami. Diyos anak manunod sa kalibutan, Kaloyan mo kami. Espiritu Santo, Kaloyan mo kami. Santissima Trinidad usa ka Dios, Kaloyan mo kami. Santa Maria, Iampo mo kami. Señor San Jose, Iampo mo kami. tungganang kaliwat ni Nabel, Iampo mo kami. kahayag sa mga patriarka, Iampo mo kami. mana sa inahan sa Dios, Iampo mo kami. ulay nga magbalantay sa Birhen, Iampo mo kami. ama-ama sa anak sa Dios, Iampo mo kami. masibuton nga tigpanilipon ni Kristo, Iampo mo kami. nangulo sa Sagrada Pamilya, Iampo mo kami. Jose nga labing mataro, Iampo mo kami. Jose nga labing ulay, Iampo mo kami. Jose nga labing mapuangoron, Iampo mo kami. Jose nga labing maiso, Iampo mo kami. Jose nga labing masinungtanon, Iampo mo kami. Jose nga labing matinunganon, Iampo mo kami. salamin sa pailog, Iampo mo kami. mahigugmaon sa kapobre, Iampo mo kami. sulundon sa mga magagama, Iampo mo kami. dungog sa kinabuhi sa panimalay, Iampo mo kami. pagbalantay sa mga berhen, Iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasaylo kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Lumba kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaloyan mo kami. Pagimaya ka Reyna, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatapis, ikaw ang ilong manamo. Pagimaya ka, nagpanawag kami kanimo, kami nga mga hiniglang anak na Eva, nagapangupaw kami, nagaagulo, nagapangilang ning kalibutan na lumaan. Dahil among malagnak ko, ilingi ko kanamo kanang nangangabataan na maluloyon, kung tapos sa iling paghihiling, ipakita mo kang mga anak na sa Jesus, ang mahal na bunga sa tiyan mo ay maadhok, ay maluluyon, ay matatapis na Birhen Maria. Iapo po kami Santa nga inahan sa Palubay Diyos. mo kami tapos, masanto